Daghang salamat, praise and worship team sa manindot nga pag-lead sa atong mga alawiton alang sa kimayaan sa atong buhi nga Dios. Mayong buntag kanatong tanan. Kumusta man ang matag-usa akong pag-ampo nga anaa kita sa maayo nga sitwasyon. Ug bisan pa man anaa kita sa mga pagsulay ato gihapon nga tinguhaon ug pilion nga himayaon ang atuang buhi nga Dios. Karon nga kabuntagon, magawali ako mahitungod sa pagpasalamat sa gasa sa balaang espiritu. Ug gitagaan nako og uluhan kini nga mensahe. Mapasalamaton sa gasa sa balaang espiritu. On the first Sunday sa bulan, si Pastor Nunong nagwali mahitungod sa mapasalamaton sa pagkatawo ni Jesus or sa kaluwasan nga gihatag kanato. Unya, last Sunday si Kuya Ramon nagwali usab mahitungod sa mapasalamaton tungod sa unsa ganito'y iyang giwali last Sunday kung kamo maka-remember, mapasalamaton tungod sa atong kinabuhi nga gihatag sa Dios. Unya karon nga kumutagon mapasalamaton sa gasa sa balaang espiritu. Nganong gusto man nato nga i-practice kini kanang aduna tay mapasalamaton. Nganong mapasalamaton kinahanglan man nga mapasalamaton kita. Tungod kay daghan man kay tagrason nganong kita magpasalamat sa atuang Ginoo. Ma-remember nako ang usa ka storya. Adunay usa ka tawo tungod kay naninguha siya nga maka-travel around the world. Adunay opportunity. Kundiin adunay usa ka cruise ship nga maka-cater usab sa dihang musakay kaan ng cruise ship, maabot sa pipila ka mga islands, pipila ka mga country. Unya, magian man ang 14 ka mga nasod. So, nagtigom siya, iyang gitiguman, unya, nakapalit siya sa maong ticket. Medyo mahal-mahal. Kay 30 dias, isa ka bulan, gyud dahil na ang ilang paglayag, no? Musakay og cruise ship. Tungod kay ang iyang gitigom, igo lang gyud pamalit sa ticket. Ang iyang plano kay 30 days man. Namutos pud siya sa iyang balon. Unya, tungod kay apiki na ang iyang panalapi, nagdala siya og daghang bread. Unya, ang daghan pod nga peanut butter mo iyang ipalaman. Sulod sa usa ka semana, nagantos siya kaon sa bread. Unya, kada bagting daw kay mga una ang mga tao dito sulod sa cruise ship. Mutan-aw na siya. Unya, muagi na siya dito David sa kung asa ang buffet. Pagkahumutag yun sa pagkaon, lami ka ilang pagkaon. Unya, muadto siya dito sa kilid. Iyan tayong abrihan ng iyang bread. Putang siya og peanut butter. Sulod sa duha ka semana, nagtulo na lang ka semana, maog gihapon. Unya, murag di na gyud siya kagwanta kay murag lain na ang lasa, ang iyang bread hapit na mapanos. Unya, murag sumud-sumud na gyud ang peanut butter. Kay mao na lang permi iyang gakang pamahaw paniudto, panihapon, peanut butter ug bread. Kinsa may makaagwantan nyo ana? Sulod sa usak semana murag kaya pa kayo. 2 ka semana, 3 ka semana. Sa dihang final na nga semana, tan-aw gyapon siya kay mo iyang routine. Pagkalamia sa lechon. Uy, nindot kayo ang mga alimango, kuratsa. Lagmi kayo ang mga dessert ng ilang ginakaon. Wa siya kagwanta, ni duol siya. Ningon siya, brother, lami magid kaayo ng inyuhang pagkaon, no? By the way, mangutan ako ba? Pila magid ay ng mga pagkaon diha? Kaya piki magod ko sa kwarta. Niingon dayon ang maong pasahero, Brad, patanaw ako sa imong ticket. Niya iyang ipakita, mo ni akong ticket. Siyang, kaning imong ticket, apil naman ko na ang pagkaon nga gipang serve diha. Nakaingon siya, naunsa na gud ni.
Sa sulod sa tulo ka semana, nag-agwanta ko og peanut butter og bread. Kabalo ba mo, igsoon? Katawan na, no? Pero kabalo ba mo? Nga ang atong pagkinabuhi nga Kristohanon, usahay ingon ana. Nagamantinil kita og bread og peanut butter. Dili man literal nga bread og peanut butter. Nagamantinil kita tungod kay ang atong pribilehiyo wala gyud nato kana nahibawloan. Wala nato na experiencehan ug wala nato ma-enjoy. I am referring to the Holy Spirit. Kabalo ba mo nga naa di ay ang gasa sa balang espiritu nga gihatag kanato? Usahay magkagulihan kita. Dili kita kabalo sa atong ginahimo. Usahay ginasulo-solo nato tanan nato nga mga problema. Mga pagsulay sa kinabuhi. Usahay kung mo-decide kita lang sa atong kaugalingon. Usahay gusto nato nga pildihon ang gahom sa sala, pero di nato kaya. Tungod kay wala kita nasayod nga sa pagluwas day ni Ginoong Jesucristo kanato. Iya dayon nga gihatag ang iyahang balaang espiritu nga magapamuhat sa atong kinabuhi. Usahay dali kita maluya. Usahay masinati nato ang kapildihon. Tungod kay wala nato nahibaluan nga ang balaang espiritu anaa di ay nagapuyo kanato. Ug andam mutabang kanato sa tanang panahon ug sa tanang higayon. Atong pangutanon, unsa di ay kining balaang espiritu? Unsa ug kinsa ang balaang espiritu? Ang kamakop aduna kitay statement of faith, mao kana ang atoang doktrina. Unya nagsugod kana sa Word of God, the Trinity, God and the Trinity, Jesus Christ, na dayon ang Holy Spirit, kanang article number 4, ang balaang espiritu. Gisulti diha sa ato ang statement of faith in article 4, kani in English ni, ang gisulti. The Holy Spirit, kinsa man ning balaang espiritu? The Holy Spirit is a divine person, the executive of the Godhead, the comforter who indwells, guides, and empowers the believer for victorious living and effective service. Ang balaang espiritu mao kini siya ang usa sa tulo ka persona diha sa Holy Trinity. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Dios kining balaang espiritu igsoon. Mao kini ang tigdumala. Mao kini ang ang nagahupay, nagagiya, nagahatag kanato og gahom. Take note ni ana, nagahatag kanato og gahom aron kita magkinabuhi nga magmadaugon og epektibo gayud sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Nganong aduna bay mga so-called Kristohanon, ilan ang ginasulti nga sila Kristohanon, apan murag na pildi, nalupig man sa kaaway ang kinabuhi. Tungod kay wala nila giila ang balaang espiritu nga Dios nga anaa sa ilahang mga kinabuhi. Ang kaning balaang espiritu mao kini ang nagatawag o naga-keep sa simbahan diha sa pagtuo, pagkabalaan, ug mao kini ang nagabadlong sa kalibutan may tungod sa sala. Mao kini ang nagtudlo kanato og righteous living, ug mao kini ang nagahukom. Igsoon, ang balaang espiritu Dios mo nang si Jesus, o gusto nako upod nga kutloon ang gikutlo ganina ni Pastora Cecil, ang atong pagsimba sa dihang gipangutana si Jesus sa usa ka Samaritanon, Samaritan nga babae, asa man gyud di ay magasimba.
Didto ba sa templo or didto sa Mount Gerizim? Ang tubag ni Ginoong Jesucristo, moabot na o gani niabot na ang panahon, ang takna kung diin ang tinuod nga nagasimba sa Dios dili na magasimba sa templo, dili na magasimba didto sa buntod, kundi magasimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Tungod kay ania ang Dios espiritu, bala ang espiritu, ato siya nga simbahon igsuon. Adunay problema nga nagakahitabo sa simbahan sa Galacia. Ang ato ang teksto karon nga kabuntagon makita diha sa Galacia 5:16 ngadto sa 26. Palihog ko og abli sa imuhang Biblia igsuon. To give you a background, ang kaning simbahan sa Galacia adunay problema nga ginaatubang. Mo nang nagpadala og sulat si Apostol Pablo aron ma-address kini nga mga problema. Adunay nagatudlo kanila mga leader, mga heretic, actually nag-consider gyud sila nga heretic tungod kay dili na mao ang ilang ginatudlo. Gusto nila nga i-convert ang mga tao dito sa Galacia nga mahimong Kristohanon, pero gikinahanglan ilang subayon ang balaod. Gikinahanglan nga sila ang particular gyud sila magpatuli. Kung dili gani sila magpatuli, unya mukaon gihapon sila o ginabawal, dili sila tinuod nga Kristohanon. Unya maong gipakgang o gikorek gayud ni Apostol Pablo ang kini nga mga pagtulunan kay sukuahi man kini kung unsa ang gi-reveal sa Dios diha kaniya. Unya, to address this, ingon pa ni Apostol Pablo diha sa, kung mabasa ka pagbalik diha sa Galatians 3, na klaro kayo nga kung under ka pa sa balaod, mao hinuon kini ang imong pagabuhaton, mga maot, mga malaway nga mga butang nga sukwahi gayod diha sa kabuton sa tuang buhi nga Dios. Munang iyang gi-encourage ang mga katawan sa Galatias nga kinahanglan mao kini nga klase nga kinabuhi ang inyong ikinabuhi sa matag adlaw, nga mahimo kamong empowered by the Holy Spirit. Kabalo ba mo nga naa gihapon kita sa pag-struggle hangtod karon? Struggle sa pagkinabuhi nga madaogon. Struggle gikan sa sala. Murag wala kitay kagawasan. Mo nang mubalik kita sa pulong sa Dios. Sa sulat nga gipadala ni Apostol Pablo, ikinahanglan o gimanduan kita nga magpadayon sa pagkinabuhi, sa kinabuhi nga uyon sa kabubuton sa balaang espiritu. Kabalo ba mo nga adunay number 1 nga factor, number 1 nga nakapababag ka nato nganong dili gayod masubay ang kabubuton sa balaang espiritu sa atong kinabuhi? Unsay number 1 nga factor? Ang nakapababag ang atong mga kaugalingon. Tungod kay nalaglag kita sa sala. Kay ang tanan nakasala. Ug nahimo kitang makasasala. Naay deep nga connection. Samtang naghatag og mando. Naghatag og mando ang Dios nga dapat ang mga tao mahimong will live over sa kanang mga isda sa kadagatan or mga langgam diha sa kalangitan. Mahimo kamong dominante. Labaw kamo kaysa mga isda ug mga langgam. Unsa may naa ani mga isda ug mga langgam? Nganong sa tanan nga mga hayop pwede mo karabaw, iro ang iyang gamiton. Pero nganong langgam ug isda man?
Kay naada ay kaparihas kaning tawo nga nilalang sa Dios. Kay kaning isda, kung imong tan-awon, kung ipanganak ka na, iitlog pa, muagi pa og itlog, no? Ano? Ang itlog, ang isda. Ang langgam pod mangitlog. After siya ipanganak sama sa usa ka itlog, mo paabot pa og pipila ka adlaw, dayon mupusa na ay kinabuhi na dayon nga mugawas. Kita gipanganak kita sa ato ang mga mama. And then what? Ang langgam o ang isda kaduha, no? Gipanganak dayon namusa kaduha. Ang tao po daw gikinahanglan kaduha pud kita ikanang kung gipakatawo kita diri sa kalibutan, dapat ikaduha. Pinaagi sa physical, ang ikaduha spiritual. Mo nang gikinahanglan nga ipanganak kita balik dili sa physical, kundi pinaagi sa Espiritu Santo. Sa atong pakigrelasyon diha sa atuang buhi nga Dios. Well, going back sa atuang teksto karon nga kapuntagon sa atuang passage. Si Apostol Pablo naghatag og mando. Si Apostol Pablo naghatag og sugo. Ang iyahang gisugo ang iyahang pagmando, mga mando nga gisugo ni Pablo sa pagkinabuhi nga uyon sa balaang espiritu. Tungod kay naa may constant struggle, gusto niya nga magmadaugon ang kining mga tao sa Galacia. Una, iyang gimanduan na paglakaw kamo subay sa Espiritu Santo. Ang verse 16 sa ito ang passage nagaingon, ang akong buot ipasabot, sundan ninyo ang Espiritu Santo, aron dili ninyo mabuhat ang dautan nga tinguha sa inyong tawhanon nga kinaiya. Ang default nga atong buhaton gayod is kanang i-glorify ang atong kaugalingon, i-satisfy ang atong mga tinguha. Naa kitay mga tawhanon nga mga tinguha. Munang lisod kaayo, samtang nagsulti si Ginoong Jesucristo, deny yourself. Paunsa ba nato i-deny ang atong kaugalingon kung kita nagatinguha gihapon para sa atong kaugalingon? Mao kini ang tubag, mao kini ang solusyon. Kinahanglan maglakaw kita subay sa Espiritu Santo. Ang ikaduha nga iyahang mando, magpailalom kita sa Espiritu Santo. O kung nagapasakop kita sa Espiritu Santo, dili kita ilalom sa kasuguan. Kaya kung ilalom kita sa kasuguan, makasala gihapon kita kay wala may makaperpekto sa tanan nga sugo nga gihatag sa Dios. Pero kung magpailalom kita sa balang Espiritu, nagpailalom kita sa grasya. Nindot kaayo ang iyahang pagmando, ang kaning iyahang pagsugo nga gihatag. Kinahanglan magpailalom kita. Una, kinahanglan kita nga maglakaw. Maglakaw. Ang kining gitan-aw nako sa Greek nga language, ang kini di ang verb nga to walk with the Spirit o kanang paglakaw uyon sa balaang espiritu. Dili di ay kanang magdungan mo og lakaw sama sa amigo. Ang kini nga paglakaw di ay kanang musunod ka na ay muuna og giya sama sa tawo daw nga naglakaw padulong sa lasang nga siya ang nagdala sa tanan nga hinagiban nga kung unsa man ang moabot diha sa tubangan aduna may mga bangis nga mga hayop siya nay bahala unya ikaw naa lang sa likod nga magsunod-sunod. Ingon ana day ang atong paglakaw og pagpailalom sa balaang espiritu. Makaingon ta, wow, what a privilege. Nindot gayo di ay. Kikining paglakaw, pagpailalom sa balang espiritu, nangahulugan pod nga kita protektado.
nga kita safe, kita secure. Siya na'y bahala. Ang ato lang pagabuhaton, dili muhunong sa paglakaw. Mupadayon lamang sa paglakaw. Nga uyon, subay sa balaang espiritu. Pagkaanindot na lang gayon. Ug gisulti ni Apostol Pablo, adlaw-adlaw nga pagsunod sa Espiritu Santo. Ug tungod kay gihatagan na kita og bag-o nga kinabuhi sa Espiritu Santo, kinahanglan nga mosunod kita kaniya. Gitagaan kita og bag-o nga kinabuhi. Gipakatawo kita balik diha sa Espiritu. Born of the Spirit. Born of man and born of the Holy Spirit. Pagkaanindot gayon. Kinahanglan ang gihatag kanato nga kanang mando, ang gi-require lang sa tuwa ang pagsunod, ang paglakaw, uyon diha sa Espiritu. Wow. Kung atong susihon ang atong mga kaugalingon, makaingon kita nga sayon man unta di ay ang kinabuhi. Pero gusto man ta og komplikado nga kinabuhi. Moong wala kita nagasubay, wala kita nagakinabuhi uyon sa balaang espiritu. Mao nang adunay mga pagkaguliyang. Kung adunay mga problema, mas ginapadako dayon nato ang problema. Whereas kung maglakaw kita, sunod kita adlaw-adlaw sa balaang espiritu, kung aduna may mga problema, magaampo kita. Diyos, Ginoo, nagasalig ako nga ikaw na'y bahala ni anak. Ma-amaze na lang ta sa mga resulta. No? Kaya taliwala sa problema. Actually, maka-encounter gihapon ta og problema. Maka-encounter gihapon ta og mga pagsulay. Pero nakanindot kung uyon og subay sa balaang espiritu ang atong pagkinabuhi, mahimo dayon nga na ay kalinaw, na ay kalipay, na ay gugma. Later on ato kana ang i-discuss, mao kini ang mga bunga sa balaang espiritu. Taliwala man sa mga pagkuso-kuso, sa mga pagsulay sa atong mga kinabuhi. So ang pangutana, igsuon, adlaw-adlaw ba kita nga nagasunod? Nagapailalom ba kita? Ug nagalakaw ba kita nga subay sa balaang espiritu? Klaro kayo, kung wala kita nagakinabuhi nga uyon sa balaang espiritu, gisulti diha sa pulong sa Dios. Gisulti diha sa verse 19, no? Akong pagbasa medyo gamay na gyud siya. Verse 19 ngadto sa 21. Mao kini, ang mga tawo nga nagasunod lamang sa ilang tawhanon nga kinaiya, mailagayod pinaagi sa ilahang binuhatan. Nagapakighilawas sila gawas sa kaminyoon. Hugaw ug malaway ang ilang mga binuhatan. Nagasimba sila sa mga Diyos-Diyos, mga mambabarang, madinumtanon, palaaway, abughuan, masukanon, hakog, hinungdan sa pagbahin-bahin ug pagpundok-pundok, masinahon, palahubog, mahigugmaon sa mga kalibutanon nga kalipay, ug uban pang gibuhat nila nga mahugaw. Giingnan ko na kamo kaniadto ug karon pasidan-an ko kamo pag-usab nga ang mga tawo nga nagabuhat niini dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Hastang pagkaklaruha. Kung wala kita nagakinabuhi uyon sa balaang espiritu, wala nato siya ginasimba, wala nato siya ginaila, wala kita nagasubay,
Klaro kaayo mao kini ang mga binuhatan. Ang pulong sa Dios ang nagasulti niya na igsuon. But in verse 22, kung kita nagakinabuhi uyon sa balang espiritu, mo kini ang gisulti. 22 hangtod sa 23. Apan kini ang makita sa kinabuhi sa tao kun ang Espiritu Santo mao ang nagagahom kaniya. Mahigugmaon siya, malipayon, may kalinaw, mainantuson, maayo sa iyang isig katawo, manggihatagon, kasaligan, buutan ug makapugong sa iyang kaugalingon. Kun mao kini ang atong buhaton, dili nato malapas ang mga sugo sa Dios kanato. Wow. Ang mga tao sa atong palibot, kung atong pangutanon, kung unsa ang mga karakter, traits nga ilang makita sa atoang kaugalingon, mao ba ilang masulti? Nga puno kita sa kalipay, sa gugma, sa kalinaw, ilabang makita nga kita mainantuson, taas og pailob, nga kita kasaligan, kita buutan. Kumusta man igsoon? Usahay makaulaw gayud tungod kay atong gina-claim nga kita Kristohanon, pero ang atong kinabuhi nahimong sukwahi kung unsa ang atoang ginasulti, ginawali, kung unsa ang atoang ginatuuhan. Remember, sa panahon nga imong gidawat si Ginoong Kristo nga imong Dios o personal nga manluluwas, nagpasalamat na ni ana. Apan nagpasalamat usab kita tungod kay balaang espiritu. The moment nga ato siya nga kita nakipagrelasyon di kaniya, ang balaang espiritu ana nagpuyo sa atong mga kaugalingon. Ang atong mga kaugalingon mao nahimong balaang templo sa balaang espiritu. Ikaw ug ako nahimo ng bag-o nga binuhat sa Dios. Dili na kita dapat ulipon sa sala. Dapat atong ma-enjoy ang atoang freedom, ma-enjoy nato ang pag-lead sa balang espiritu sa atong kinabuhi. Kung tinuod gayod nga kita mapasalamaton sa balang espiritu, then kinahanglan nga atong i-acknowledge ang atong pagkinahanglan diha kaniya. Atong i-acknowledge nga kita nanginahanglan sa tabang sa balaang espiritu. Abalo ba mo nga si Apostol Pablo usab samtang nagpadala siya og sulat ngadto sa simbahan sa Epeso, iya pod nga gitagaan og emphasis. Ayaw ninyo palunga ang pagpamuhat sa balang espiritu. Pagpapuno kamo sa balang espiritu. Be filled with the Holy Spirit. Mo yang gisulti. Walk with the Holy Spirit. Mo yang giingon. Do not quench the Holy Spirit. Ang Dios Espiritu dahil susama kini sa usa ka kanang dove. Ambot og kalapati bagihapon kini sa Cebuano ang kaning dove. Murag naa may kalainan ang pigeon ug ang dove. Ang kaning dove sensitive kini nga klase nga ang kanang langgam. Dali ni siya mangluod. Ang balaang espiritu masakitan usab, naa siya emosyon. Mangluod pud ni. Kung kita nagahimo sa mga butang nga sukwahi sa iyang gusto. Kung kanunay kita nga nagapagsala, dili man mohawa ang balang espiritu kanato. Kay ang balang espiritu mao may silyo, mo'y garantiya hangtod sa mobalik si Ginoong Hesukristo.
apan naay punto sa atong kinabuhi nga dili na nato dayon ma-maximize ang gahom sa balaang espiritu tungod sa mga sala nga atong ginahimo. Dili nato ma-enjoy ang company sa balaang espiritu sa atong kinabuhi tungod kay kita man ang nahimong Ginoo, kita may nahimong master, kita may masunod, dili man ang hatuang Dios. Igsoon, nanginahanglan kita sa empowerment sa balaang espiritu. Munang kung nanginahanglan kita niya, kinahanglan po nato nga i-cultivate with the intentionality nga kita magkinabuhi nga uyon sa kubuton sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu, igsoon, dako kaayo, gayod, nga tabang, nga kita magkinabuhi, nga magmadaugon diri sa kalibutan. Ang balaang espiritu, mapasalamaton kita, tungod kay ang balaang espiritu, nagaproduce niining iyang mga bunga. Ang iyang bunga, gugma, kalipay, kalinaw, ato nang na-mention na diha. Mao kana ang mga bunga sa balaang espiritu, nindot kayo. Kaya sa atong kaugalingon, dili nato kini kaya nga i-produce. Ang balaang espiritu lamang kini. Matingala ka, nga nung taas man sa pasensya, nga sa una, mabikil lang na siya gamay, dali man na siya masuko, dali man mangluod, tungod kay anaa ang balaang espiritu sulod sa iya. Mapasalamaton kita sa balaang espiritu tungod kay siya ang kanunay nga nagatudlo kanato kung unsa ang atong buhaton. Og siya pod ang nagatudlo kanato may tungod sa atoang buhi nga Dios. Mapasalamaton kita sa balaang espiritu tungod kay panahon nga dili kita kabalo unsa ang atong iampo. Romans 8:26 nagsulti. And the Spirit, ang balaang espiritu, maoy mag-intercede on behalf of us. Siya'y mag-aampo ngadto sa Dios in behalf sa atua. Perbilihiyo ka na. Wow. Tungod kay naa ang balang espiritu ka nato. Mo kitang mapasalamaton kita. Mapasalamaton kita sa balang espiritu kay mao usab ang nagabubo sa mga nagkalain-lain nga mga hiyas, nga gasa sulod sa simbahan. Ug ang balang espiritu mao usab ang naga-empower kanato sa mga panahon nga dili ta makabalo kung kita kanunay nagaampo. Lord, tagaay ko og kaalam. Ang balang espiritu maoy maga-empower kanimo, magahatag kanimo og langitnon nga kaalam. Panahon nga crucial kaayo ang mga desisyon nga dapat nimong pagahimoon. Ang balang espiritu mao usab ang nagatabang kanato. Nagahatag kanato og kadasig nga kita magasangyaw sa ebanghelyo, magasangyaw sa maayong balita. Mong si Apostol Pablo nag-ingon, sulayin ninyo. I-test ninyo kung unsang klase sa espiritu ang naa, kung adunay magwali sa inyong atubangan. Kung unsang espiritu, daotang espiritu ba o ang Espiritu Santo? Mapasalamaton kita sa balang espiritu tungod kay mao kini ang magamaymay kanato sa paghimo sa mga maayong butang nga makapahimuot sa atong Ginoo. Igsoon, pasalamati ang balang espiritu karon sa imong kinabuhi. Tungod kay anaa siya nagapuyo sa atoang mga templo, sa atong mga kaugalingon. Munang sa pag-ingon ni Jesus, ang iyang gisaad, no? I will never leave you nor forsake you. Dili ta mo biyaan, dili ta mo talikdan. So kinsa man ang dili mo biya, dili mo talikod kanato? Ang balaang espiritu nga naa nagapuyo sulod kanato. Sa akong pagtapos nining wali igsoon, gusto nako nga ato kining hinumduman. Ang mga problema, pagsulay o tentasyon
dili nato kayahon kung atong suluhon. Apan pinaagi sa tabang sa balaang espiritu ang kadaugan atong maangkon. Amen ba? Munang sa kanunay, pray, ampo sa balaang espiritu. Pagdepende sa balaang espiritu. Ayaw palunga ang pagpamuhat sa balaang espiritu. Rather, pagkinabuhi, paglakaw, subay sa balaang espiritu. Pagpailalom, sunda ang Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios, nagapasalamat kami ning takna sa kabuntagon. Tungod kay ang imong mga gasa dili namo masukod, Ginoo. Unsa ka anindot kini. Salamat, Ginoo, sa gasa sa balaang espiritu. Himong ihatag ka namo. O Dios Espiritu Santo, kami mapasalamaton. Tungod kay ikaw ania nagapuyo sa among mga kaugalingon. Pasaylua kami kung sa tanang higayon, dili sa tanang higayon, gamo ikaw nga gina-acknowledge o Dios nga naa di ay ka sa among presensya, nagauban. Pasaylua kami kung ang among ginahimo sukwahi sa imong kabubuton. Tudluoy kami nga mahimong pasalamaton. Tudluoy kami nga kanunay magadepende diha kanimo. Tudluoy kami, o Dios, sa imong mga pamaagi aron among maangkon ang victory, magmadaugon nga kinabuhi nga Kristohanon. Salamat, o Dios, sa gasa sa imong Espiritu Santo nga niya kanamo. Dalaygon ka sa walay katapusan. May himaya ka sa kinabuhi sa imong mga kanakan. Salamat sa imong pulong nga nagapimangno kanamo sa among pribilehiyo nga kami magakinabuhi, magalakaw, kuyog ka, o Dios Espiritu. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Tagaan nato og kusog nga palakpak ang atong Ginoo.